Hi guys, welcome to my YouTube channel, Tagabukid Channel. Mayong morning. Mauni ang amo ang pamahaw karon nga akong lutoon. Sari-sari nga gulay. Yung nani pag budget. So, makaigo na ni siya sa amo ang pamahaw. Yan. Baligbayin sari na siya. Dayon tanggal ako na siya glamas na dayon parisan niya siya buwad pituhon na ako ng buwad guys, kasya na siya sa among pamahaw. Kaya naluto naman ang akong buwad guys, naluto na akong buwad. Ako rin na siyang lundan og bahaw nga kanon aron dili masayang ang bahaw. Ganahan man akong sakop o kaon ang bahaw bisa ko. Napas siya mantika o kanang kuan sa buwan. Iluno din ako ang bahaw. Gamitan natin ito. Makarong siya pagkapo. Wala na naman siya timpla. Lamit naman siya timplato naman. Templado na niya sa buwad. Ito itong mga kuwan sa buwad guys. Mga bukong-bukong sa buwad yung sino. Parat naman to siya. So makakuan na dito sa kanian. Pinuhon na siya guys para makakuan siya. Mo kung ano ko matimplada siya. Natin timplado. So wala na usik ng imong oil. Ato lang imong bahaw. Makaon na dito. Silawan na ito. Ang kuwang siyang asin. Bungaga ito asin. Lamig na siya. Luto na siya guys.
Hangalan na po si og tuyo. Lagyan natin ng bitsin. Hoy, tagay ko gamay tubig. Isa ka basong tubig, Roy, be? Roy. Tubig, Roy. Tagay ko tubig. Tubig, talihog. Nato sa tubig para paluto. Simple recipe. Then, takloban na to. Para maluto siya. Pamango na mo, pamango na. Hindi mo bangon di ha. Tanawal kung mosquito hangir kay sige na jigoy. Bango na. First customer. Mari among pamahaw. Lakaluto na mi. Muni among ginisa nga luto. Marang gulay, marang buwad. Sobra na mo gabi. Pipino with uyak. Mga ako na may una kay nangatog kang uban.